Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Agua Aquiles. Ako ni oy, Miss Claros. Unsa numitan-aw nimo na ako ha? Sir Divino. Nakuyawan man ka. Kuyawan ako ni mo, oy. Usaon, mura mong kag kandila nga giugbok sa imong gibarugan. Maong giduol ta ka o gisangpit ka. Pero unsa ba nga nakugang may noon ka? Nao, nang luspad ka man gani. Ha, naunsa ka? Dali na lang. Lahos na dito sa opisina ni Doria. Aron makainom kag tubig. Ha? Nila. Kalit man lang nawa ang mga bata. Murag wa makakita nila ni... Murag wa makakita nila Uy. si Divino. Miss Claros. Isabi mong gitan-aw ni mo diha. Naunsa ka? Ako, unsa gani to, Sir Divino? Na, gibang ko nga. Ganihar ako gatabi diri waday kakadungog. Wa kang minaw. Ikaw ha, wa ko magdahom nga kuyawanon baday ka. Ingon ko tana sa opisina ni Doria aron makainom kag tubig. Luspad kay ka. Dali na. Okay, sige. Musunod ko nimo, Sir Divino. Murag may nakita ka mang gikahadlukan mo. Ha? Uwa, oy. Oo ba? Sige, sunod lang. Bawat ka na nga akong balibo. Nganong kalit man lang sila nangawa. Unsa man ito sila. Lingkod, Miss Claros. Salamat, madam. Kining nakita ko sa balita sa telebisyon ang nahitabo. Maong niya. Mibalik gid ko aron pagsimpatiya nimo, madam. Kadako og damage sa nahitabo. Maugid ka na, Miss Claros. Pero okay lang. Okay lang. Mugna to sa mga taong nasuya sa kong gibuhat. Sa man nga dili man gid nato mapahimuot ang tanan. Labi na kon mupatigpapaw na ang kasina. Maong gusto tingali sa uban nga mahugno ko. Dili gid na mahitabo, Madam Doria. Daghan ming nag-ampo para sa imong kaluwasan. Tungod kay ikaw ra ang madali-dali namo nga kapangayuan og panabang. Bisan unsang orasa, wa ka kay balibad. Salamat kaayo, Miss Claros. Abi nimo, medyo naluag-luagan ron ang naghuod kong dughan, gumikan na ang ipanulti nimo. Daghan gid kaayong salamat. Tuga ka sa Diyos, Madam. Ikaw ang iyang gipadadin sa kalibutan aron mahimong manluluwas sa nagkinahanglan. Busa, naa ka sa among mga pag-ampo. Apil ka pirmi, Madam Doria. Madam? Salamat kaayo, Miss Claros. Unsaon ang ako kasing-kasing anaamanggit sa mga kabos ug niadtong nanginahanglan sa akong panabang. Ilabi na sa mga material nga butang. Dili nila masarangan ang mga kantidad. Madam, ayaw paghila. Dili ka pasagdan sa Diyos. Naghuot man ko na nga akong dughan sa kahiyubos sa mga tao nga nangasuya na ako, Miss Claros. Pasagdi sila, Madam. Ayaw silang tagda. Nahibaw mi nga pag-aubanan ka pirmi sa Diyos. Oy, ni naman si Ma'am Hilda. Kadyo talagi ka, ma'am. Naglain ang iyang lawas. Gusto siyang mapahuway. Ato na tamiroy. Oh, ma'am. Muhapit una ta sa simbahan. Unsa ka ba?
Relax lang. Kipalagot kong maayo na to, Miss Claros. Laliman kang hasa kapila balik-balik kapag litok ang pangan sa kaaway ni Agaong do Serfino! Ay, pasensya ka na kay wa man tumahibaw, Doria. Kinahanglan nga makamao kang musakay. Ayaw magpaila kung unsa o si kinsa ang gilabanan mo. Maunay akong gibuhat sa iyang atubangan. Maubitaw nga naglagot ko, Divino. Naglagot ko! Animal ka, Divino. Kikapos ko ni mo. Kinahanglan nga makabuhi ko. Animal ka. Huwag ko magdahom nga mga hinani ba mo ni Lucifer. Mga demonyo. Mga wow. Kinahanglan nga makabuhi ko ini akong kapos. Oh. May miliso sa seradura. Muhunong ko. Magpakaroon ingnon kong nakatog. May palit tingali siya. Piyungon ko nga akong mga mata. Ako ni Ate Sando. Oh, Achilles? Achilles? Ako, Ate Sando. Salamat! Dong buhi ko, tabangi ko, madbari ko sa kong mga gapos. Dali ah! Oh. Badbaran di kasi mong gapos. Salamat taon nga niya ka. Ikaw lang isa. Hain mo si Cherry. Time pa. Giwas mo pag-abli. Mayawi ka ining kondo. Ay, unya na magsulti. Badbaran to na kasi mong mga gapos. Ha? Ayan na kay Bong. Kung nga nakaabli ko. Achilles. Ati, ano ka ba na matuman sa itong kikasabutan? Hindi ko na masulti ni Sir Divino nga nahibaw ka na. Kung unsas la si Madam Doria. Pasilo ako. Pero wa ko nakapungi ang akong gibati. Naghuot ang akong dughan nga. Nahibaw ko kung giun sa nila pagtratar ang akong pag-umangkon. Ug ila pag yung gipatay sa linuog nga paagi. Unya, karon, unsa naman? Magisod ka na hinuon. Kaya nahibaw naman sila. Patyon ako si Achilles. Paabuton ko ngayang pagbalik din sa kondo. Iunay ko sa pagpatay niya kanang naaron niya nga pistola. Ngayang gipataguan ako. Patyon ko siya aron makabawas niya si Angel. Ako'y manimaw sa ilang gibuhat sa kong pag-umangkon. O pagkahuman, unsa may mahitabo nimo? Achilles. Giguba mo naman ato kikasabutan nga magpakaroon ingnon ka. Nga huwag ka mahibaw sa tinuod ng pagkatao. Ilikay na lang ka. Unsa? Ipalayot ka ni Sir Divino. Dili. Paabuton ko sa dinyo. Bahala na kung si mahitabo, Achilles. Ate Sanda, nagkadaig ko si mong kaisog. Pero may panahon nga, dili na ito ipatigbabaw nga itong kaisog. Parehas ni karon. Tunlao ng imong garbo. Para maluwas ka. Achilles. Wa na ko makasabot ini. Ano man, te? Kung niya si Agwa, wa si Achilles. Kung si Achilles sab ang niya uban nato, si Agwa na sab ang mawa. May mo bang muhunong kauna ng pagsigi ni mo paso-paso at na sil? Murag, ako'y malipong ni mo da. Hain naman si Agwa. Hain si Achilles. Oh, ingon ka ganina kay kung naa si Achilles, wa si Agwa. Nya karon be, wa man lagi silang duha. Mao ni nagkapasamot sa akong kabalaka. Ay, di ka ngay mabalaka ni Agwa ate. Naibaw ko, Jeric. Kamahanan siya. Pero ang iyang kaaway kamahanan sab. Maong dili kalikayan nga mabati gihapon kong kabalaka. Tuwa pa si Achilles, wa manangit kung asa pa ingon. Ayaw lang lagi kabalaka nilang duha. Kay sila, Nangita ka na ko, ate? oh, Achilles? oh, di ba? Ni Anna? Ate, dali. Kinsay? Liana Zel? Oh, Ang gipapan si Ate Sandra. Dali, ate. Dali. Liana Zel? Sandra? Liana Zel? Nga nagmihilak man ka. Tungod di sa kalipay nga nagkita pa ta. Kay kuruwa pa ni si Achilles nga namugos yun aron kumuuban niya din hi. Hayan patay na ko. Unsa? Nga no good? Jeric, dali una. Ato lang biyaan. Maglungag tag saging para itong snacks. Sige. Ah, diya na mo, tiya. Pag-istorya lang mo, diya. Tiin man ka. Mento kas kundo. Oh, si Ate Sandra di mo nakinanglan sa kumadabang. Siyang hinungdan nga nung may sakit ang akong uho. Oh, nga naman. Naunsam day siya.
Mo tong iya kong gikapusod sa kondo. Kuno pa si Achilles. Ambot unsa na kay nahitabo na ako ron. Kay desidido naman gid ko nga musukol niya. Balag unsa ko tingatan. Basta makabawas lang ko sa ilang gibuhat sa kupag umangkon. Sandra, abi ni mo, wag na sila maghisgot na ako nga ila kang giadto. Wala gani ko'y contact ni mo. Ang last na tong kita katong dito ta sa bahay sa Gupanan. Mao na today. Gidako na Divino sa condo unit niya nga napalit ko no niya sa hilom. Maayo ra sab nga miuban kang Achilles. Tungod kay dinhi dili ka maabot sa ilang kadautan. Ug kun maabot man kani, naay makapanalipod nato. Kinsa? Ang taong tubig. Ang taong tubig? Niya sa dili uban ninyo? Hain si Renzel. Ipaila-ila ko niya. Wa siya din Sandra. Muto nga lang siya kung dunay manghilabot nato nga mga dautan. Pero, time pa sa, nganong naabot man nimo dito sila sa Achilles ug Jeric. Ug karon, siya na lang si Achilles ang niato nimo. Giwan sa man niya sa pagsud sa inyong unit nga ginapos ka man. Kisa may nag-abli niya. Ambot lang. Wa masimutugan ako kung giunsa niya pag-abli ang pultahan. Nagduda kong may laing kauban si Achilles. Pero, kinsa man ka? Ma'am! Andam na ko nung panihapon, ma'am. Namalihog na lang ako si Luling nga ipaingon ka. Ma'am? Abi mo? Kanina pa kong nakabantay nimo sa gikan pata sa bahay sa Gupanan. Anya, nanghapit ta sa simbahan. Hangtod doon nga, niya na ta sa bahay. Ingon sa may, murag, laom ka nga gyuna-huna. Sa tanaw na ko nimo, ma'am, no? Murag may bugat kang problema. Unsa man na, ma'am? Ipamahin na tatagisag ko. Kay, bitaw, ma'am, kami na ba si Luling ang imong kauban ining baya? Ayaw ilo mo imong gibati diha. Idigan na. Miroy, may nakita kong mga kag sa mga bata. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!